mabago. Hindi kabaguhan, mga kaigsunan, kung ikaw adun na relasyon niya sa Diyos. Amen. So maniguro ta, mga higala o mga kaigsunan, nga makabatuntag relasyon diha sa Ginoo. No? Aron nga kung mamatay man ta, sama niini karong katatay Juan, manahon diha punta sa Dios. Kanya dili na kita silutan sa Ginoo. Dili silutan ang nagtuo kang Kristo. Atong gistoryahan ninyo, no? Ngayon nina bulahan. Kadto mao lang nahimong bulahan kay wala na pagkahinukman pa sa silot kadtong nahiusa kang Kristo. Amen. Munang importante kaayo nga i-submit ninyo ang inyong mga kinabuhi diha kang Kristo kay siya lamang gyud ang makahatag og kinabuhing walay katapusan. Paniguro mo mga kaigsunan samtang naapay panahon. Kay moabot niya ang panahon, dili ta makaandam. Kay ang kamatayon sama sa usa ka kawatan. Ay tabo sa kinabuhi nga dili nato gidahom. Mukalit pa gid ni mga kaigsunan, ilabi na ko na kay heart failure or na kay diabetes o na kay high blood ka. Iyay, grabe na ba gud nakakiller ng mga sakit. Nya mukalit ra na pag nangawa na. Patay na. Problema, ready ba ka? Muna sa ganang ginawali ang pulong sa Ginoo aron kitang tanan nga wala pa makakilala kang Kristo, wala pa mo submit sila kinabuhi diha kang Kristo, karon nga panahon submit ninyo yung kinabuhi sa Ginoo. Gusto ninyo malangit si Jesus ang iyong gikinahanglan. Tuulang mo kang Ginoong Jesucristo. Mao ra gid nay pamaagi aron maluwas tang tanan. No? Manang maniguro ta, daw sa kaistorya mga kaigsuonan nga naay napulo ka kabayo na ang nakatabok sila sa naguba ang usa ka tulay, no? Yung tulay ra pod nga baha ba. So kayo nga baha. Unya ang kabayo kay kusog man ang ambak. Inalas musakay sila sa kabayo aron maka tabok sila kung maluwas sila. Okay? Dako mga baha. Unya naa may nabilin nga kabayo nga napulog pa buo. Unya napulog po sila. No? Di dagan ng kabayo. So ang hitabo, ang usa, naniguro. Guro, una na ko kay basig. Di natakatabukan ni. Di lagi. Di pa to lagi may kuan na di. Da pa kada kamay kabayo. Di asa ni guro gyud siya. Luwas. Kaya naniguro man pagsakay sa kabayo. Katong duha, palabayan nila. Asa nila sila diri sa tabi. Ako man diri mga enjoyment. Napay kalipay, mga pagkaon dito. Pero, di pala ba nila? Magdagan ng ikanoypi, wala siyang sakay. Nya, dagan ng ikawalo nga kabayo, wala gihapon sakay. Mo lagi ko na, anong, kung ba, anak pa may kabayo dili. Daghan pa man, pirata sa last mo sakay. Okay, daghan pa man lagi. Abot tuod sa ikaduha ngadto sa last. Tinaniguro ng duha. Yung nang duha nga, sakay na ta. Ay mo na ning last. Di ba? So, dagan ng kabayo. Pagdagan, pag anak nila sa ikog, di mo sakay na, wa may ikog. Di, wa makasakay. Paglaong sa kabayo, di mo sakay na kay Mark Gulas. Para tana, makatabok na sila sa suba. Para maluwas sila. Kaya nagkakusog na ang baha. Aroy, pag anak sa kabayo, wa may ikog. Nagbuhagin sila yung taon kasakay, mga kaigsunan. Hantod nga, nalaglag sila. Ang kabayo, nakadagan, walay sakay, sila nabilin, nganuman. Wa man sila maniguro. Didto sa ikanapulo, una, ngadto sa ikanoybi nga mosakay sila. Didto maninuwa sila sa last na. Nya pag-anak, wa man naman direct ikog. Muna pod na sa ato karon mga kaigsunan. No? Maniguro ta. Samtang buhi pa ta, di nato ugma-ugmaon, di nato unya-unyaon, kay wa ta kabalo kanu sa ato kuhaon sa Ginoo. Samtang naapay panahon, do it. Accept Jesus as your Lord and Savior sa Ginoo. Ihalad ang imong kinabuhi diha sa Ginoo. Tuo kan Ginoo sa Kristo. Alam ni atong mudawat kang Ginoo sa Kristo, kabalo ko wala mo kahibalo sa akong pagdawat si Jesus. Na ako'y prayer na paghimuon. Kasi pagpangayog ka pa siluan diha sa atong buhay. Kung di kitang tanang makasasala man ta, amen? Need dato ng forgiveness. Need dato ng mga ito kapasayloan sa Diyos na himuan natong sala.
Amen ba? Amen. Sige, doko na to itong mga ulo o pwede mo sabat sa akong pag-ampo. Ginoong Diyos,